I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gipaabot ni Imyat ang iyang alaga nga si Rafi nga muduol na to si Andade aron magkauli ang maayong kabubuton. Apan, wa maminaw si Rafi. Milakaw gid kini. Human sinang presulti, maulay na bati ni Imyat nga may mihagsa didto sa taas. Nagdali pagsusi si Imyat sa maong hitabo. Ug kini, mauna, kontrahan sab ni Sir Ida. Ay! Siyalan ka to! Ano man ka to? Tostas! Susihon ako! Hala, siyalan man ka to! Ay! Si Sir Ida, nalupang! Sir! Sir Ida! Tapang! Tapang! Sir! Sir Ida! Sir! Sir! Ay! Nalipong kong kalit. Mao nga nawad-an ko kusog ug natumba ko. Dadon ka naman sa ospital, sir! Ayo lang. Igor am akong nalipong, ha? Nawarag kadali ang akong pananaw. Mao nga diha ko matumba sa glass table. Mr. Be, tanaw na ako. Wala ba samad? Nabuak na ba intan ng Provel Best? Mr. Be, may ka na, Be. Tagayaw niya kog initupik, Imyat. Winom kog initupik. Murag naglaing magudang ginhawaan ko. Ano ba? Sige, sir. Pero lingkod lamang kung nagtarong, Be. Bebe, dili ka sa sopa, Be. Dali. Gunit na ka. Salamat, Ay, kabugat Imyat. og kalag. Ah. Ay, kabugat og kalag. Siguro ka nga dili lang ka magpa-ospital, sir. Basig siya lang nagibati ni mo ba? Basin og kita, giatake ka. Ipahuway ko lang ni Imyat. Salamat sa initubig, ha? Nahuwasan ko. Oh, nawa. Ipaningot ko. Nawar good. Abi ko na. Parat na. Singot yan. Nagkuha ko talya, sir. Magkuha ko talya. Sige. Palihog, Imyat. Ihatod tahin nun ta kasi mong kwarta, be. Aron limpyuhan ako ng sala. Tingalig, matunok pa hinoon ka. May na lang, kay wala kay samad. Ay. Si Rafael. Ay, kuan. Kanang milakaw, sir. Dili pa lang dugay. O wala tumahibaw nga, migbati ka. Ako lang tawagon, sir. May cellphone man itong bata, Pero may baw siya bag. Migbati ka. Ayaw na lang, Imyat. Sige. Musuod na lang ko sa akong kwarto. Ihatod lamang tika. Ako na lang. Okay na ko. Ug salamat, Imyat. Nakatulog na tingali si Sir Ida. Hinoon. Wala man ako siradoy ang pultahan. Wala ilak. Aron, musampit ba siya? Madunggan ko dayan. Ay sakit tingali si Sir Ida. Kaya nagpila ka mga adlaw nga milabay. Himatikdan ko siya nga, nagaluya. Mao nga angay gayud unta oy nga magpa-check up siya. Sultihan ako inis dong rape. Kinanglan nga magpakabana sad siya sa igamahan. Begane, tawagon ako ning bata. The number you have dialed is either unattended Ana or sa ming gayaw-yaw ginilas. Ay, wala ko siya makontak. Pero angay gayud nga mahibaw siya nga may gibati sa Rida. Sultihan ko lamang kung mauli na. Adto na ko, ma. Kay tingalig dugay ko makasakay. Pami na ko, ma. Tingali og magabihan ko unyag pauli day. Kay dugay man gud nang moabot si Mrs. Soriano. Adto siya madugay sa iyang tindahan. Og kinahanglan sad nga paaboton ko gyud siya aron maintrigo ko ang kwarta. Mao nga ikaw kinahanglan ha nga mag-una kag pauli nako ha. Ug makasakay dayon, ma. Ibaw bitaw ka nga, tigpa mauli gani, mag-ilog yun ng pasahero. Ang mga laki ra ba, abdi kaayo. Maglisod may mga babae sakay. Ingnan ta bitaw ka nga sugta si Rafi. Anong dili ka maglisod og kasakyan? Oh, gahi man sad kag Mama baya, isalot ka ni iyang manok, oy. Badiya. Kaayo rang Rafi. Mamisita gyud din he. Maayo makigatubang nako. Si Michael,
Ay, magsalig lang ang magkita mo sa eskwelahan. Pero timan igid ni ha, Emily. Ayaw gid paghimog mga kalihukan nga makahatag og kauwaw nato. Ayaw gid. Wa pa gyud ay ka mo salig nako, ma. Dili in taong ko ingon ana. Ug si Michael sab buutan ka ayo. Ung ayaw ka pala ka. Ipaniguro ko nimo kasaligan si Michael. May 10 minutes pa kong allowance. Iyan na ba ka siya? Hello? Diyan ako din sa school. Ibaw bitaw ko. Kita ko nimo. Diyan ko sa atbang. May 10 minutes ka pang allowance. Dali dali. Unsa oras sa imong klase? Mga 9 AM pa. Vacant ron ako. One pa sunod akong subject. Dali na. Nag-order ko daan og juice o sandwich. Dali. Musog pa paya ko. Nikaon ko sa bay. Dali na. Paabot ko. Sige, coming na ko. Nag-order pagid ka nga gikan papaya ko sa bay. Busog ko. Pero juice na lay ako, be. Ikaw lay kaon sa sandwich. Flowers for you. Wow! Wow ka nice. Thank you. Wow, white roses nga tulo ka buok. I love you. White roses. Meaning, pure good ang akong love ni mo. Mura ba kag bagong nangulitaw na ako. 3 years na yung taon ta, uy. Oh, si Rafi yung kanyang amigo. Nanood siya. Manakamis taas. O makakita sila si... makakita si Mike nila. Nga no? Kuan. Malate ako sa kong klase, Mike. Ato na lang ta. I-take out na lang na. Imno na lang ng juice. May 5 minutes pa. Mula bang pata. Sige na, i-take out na lang na, please. Purag may gikadlukan ka. Wow, uy, kadlukan ko. Sige na, patuan ako. Ato na ta. Pagdali na, Michael. Diarang bayad, bis. I-take out lang. I-take out lang na astang sandwich. Dali na, Mike. Nasabot kong may gikadlukan ka eh. May kalit kag agdang nga adto na ta. Ngano ba? Di ko gustong malate. May pagka-stricto ng maestro na mo. Magdungan man tag-off. Isikawatay lang ta, ha? Asa ka paabot na ako? Sa gym lang. Luyo sa gym. Sige. Mudiritso lang unya ko dito, ha? Sige na, Mike, ha? Masud na ko. Bye. 1 pa ka, no? Oh, gym ta kita ha. O, lagi. May na lang kay wa makakita si Rafi na kung makaupan ako si Michael. Kay masulti magkitong map. Ugwa sa pagkakita si Michael, nila ni Rafi o Kim. Bukit man akong time. 1 pa. Yun na. Wala ko makakita sa tiguha nga. Amigo na mong Emily. Taod-taod ako makakita niya. Hain naman ka na siya. Huwag kayo nitabo niya, no? May apo ba to siya? May sakit pa ang iyong apo. Ay naman ka dito si Manoy. Dihang mahikay ubos ko dito sa bahay. Tungod di Mama Estela, milayas ko. Ug si Manoy, may nagtudlo na ko ug akong kapuyan. Ug dito sa mga dapit nga akong gipuyan. May babae nga girepa. Pero ang iyang tingog mo ako nabati. Iyang ako. Diyang gipatay siya. Salbahe sila. Demonyo sila. Ug kami sab si Emily. Nahiagom usab sa mga taong salbahis. Demonyo. Hapit mi mga matay tungod silang gipuhat na mo. Hapit. Masakit ang akong okon. Kung magunahon ako sa mga pagkitabaw. Gusto kong malimot. Gusto kong malimot. Aron tili mo sakit ang akong Ito ang tingali siya sa gym. Mga may aming sawit. Ay. Hada, nag-una gidain ako.
Layo pa niya pananaw. Uy! Oh. Lago na din ka na ako. Sa'yo na man imong klase? Oh, Ngano ka? May gibati ka? wa man. Gano? Mura magod og layo imong pananaw. Ug may lahom kang gihuna-huna. Sa kung tanaw nimo may gibati ka, Mike. Tara, may oras pa ta. Ang ahang naman nga isuroy, uy. Maglingkod-lingkod na lang ta din eh. Palabay sa oras ba? May 40 minutes pa man ta. Dini na lang ta. Magsulti tag maayo. Daghan tag butang atong hiskatan. Pahin na itong duha. Oh, natural. Unsa di ay? Mike, excited ko makunahon ako makatapos na ko. Ug ikaw. Pero aron malipay atong ginikanan, malipay si mama nako, ug mama sad nimo. Manabaho na tapisan og mga duha lang gud ka tuig. Di ba nindot no? Di pa ta magpakasal? Magbinyo? Hatagan taon na og kalipay ang atong mga ginikanan. Akong mama, imong mama, og si Lola Jovita. Mga play sa tagtrabaho, unya. Naibaw man sad ko, madali na tayo makasud og trabaho. O kay baw ko nga malipay sila si mama nako ug ang imong mama kung makatrabaho na ta. Mubaw sa ta sa ilang gasto nato. Di ba maayo nga huna-huna no, Mike? Magpakasalo na ta. Una mangitag trabaho. Sayop na huna-huna. Mandrabaho gud una ta. Bisag duha lang ka tuig. Una ta magminyo. Ayaw usba nga itong ikasabutan, Em. Magminyo ta, human makatapos. Mike, wag ko masaad ni mo nga ingon ana, oy. Ang tuyo ko nga mubawas una kang mama. Di ba di ka gusto nga malipay sila? Tungod kay human ta makagraduate, mubawas tas ilang paggasto nato. Mike, mo na akong gisaad kang mama. Mga apply o nagtrabaho. Bisag duha lang lagi ka tuig. Daghan ang may tabo sa mong gidugayon. Kung uyonan ko ikaw, Emily. Ug nahadlo kong mawa ka na ako. Nahadlo ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!